Mayong adlaw sa inyong tanan, karong adlaw murag naghinuktok yun ko. Naghinuktok ko after na ako makadungog nga naa daw usa ka Pinay nga every month magulian sa Pilipinas. Sana ang nakamaot lang sa bang tao kay gibash tayo siya kay ingon lagi hambugera. Para na ako wag yun nay problema, wag yun nay kaso kay bisan pag-adlaw siya mouli, total iman ng kwarta gigamit pamasahe. Sunsay labot ninyo, day. Suya lang mo, day. Tanan na lang ka na siya ninyo. Kay total, mana siya na murohesiyo. Ang ako lang nahinuktukan. Ang iyang giingon, nga bisan daw sige niya iyang afamlayasan. Dili, gyud daw siya buwagan, ilisan, o biyaan. Huwa. Pero ang pinakanindot yun niya nga rason, kay tungod nga siya daw, maayo mo kiyod, o maayo mo Wow! Unang karon naghinuktok ko, natingala og nahibo. Unsang klase man gyud kana nga kiyod? Ingon ba ani? Ug unsang klase pud kana nga Ingon ba ani? So kung mauhon, tikang karon ako na gyud ning praktison para makalibot-libot pud ko kada bulan sa tibuok kalibutan. O diba, bongga? So karon sulti ko ninyo, tama na ba ni akong kaumoom? Comment below daw mo para magkasinabot ta. Pwede man pud mo suggest sa mga eksperto diha. Sakto na ba ni akong kaumoom? Pero wait lang kay mura nagyugog na tabuk-an ning pilit na ning eye strap sa akong tutunlan. Agoy, di na lang siguro kung mapadayon ani oy. Kasi maura ni iki-impas sa akong beauty nga murag unggoy.